Ganun naman naman diri. Asa man mo nga to? Ayaw call. Ha? Uy, ikaw mo to kung pamangko no? Please, na unsa. Ikaw, please, unsa. Ya. Ganun naman naman diri. Asa man mo nga to? Ayaw call. Ha? Uy, ikaw mo to kung pamangko no? Please, na unsa. Ikaw, please, unsa. Asan mo? Uy, uyab mo do ha? Ha, uyab do? Uyab na mo? Ha? Hindi malilimutan ang asar. Ha? Asan ka? Ready. Please, na unsa. Please ba na unsa bata ano? Asat. Ah, shout out sa mama. Okay, dali ang. Shout out ka sa mama. Thanks a lot. Tingnan lang Ay, tumbol tayo. sige lang. Wala man tingog. Kasi pangasong mama. Nga? Kasi pangasong mama. Catherine Bernardo. Catherine? Yes. Yes. Asam na. Ayala. Germania, Papa. Germania, Papa. Oh. Imo igso. Ha? Dili. Son. Katong imong lolo, katong gasong ko din no. Dili. Ya, liwat lagi ka. Shout out. Masayro kaya? Oh, ngasero ko. Sakay ka? Yan, kanta na yan. Ha? Wala. Ay, Wala. Ano sa ko, bye-bye.